Hi guys. Naata diri karon sa Banban. Grabe kabibo. Grabe jud kabibo diri gyud. Mura nag fiesta karong Sabado. Here daghang ka diri ukay-ukayan, naipiryahan. Nindot gyud ay kasi kasuruyan. Kisay ganahang musuroy ari na mo diri. Hiyamat. Tagpila ring. Hiyamat, baratuhar ay. Near. Soon, mama naliga di ako. Oh. Nay mga bedsheets la kada kang ukay-ukayan. Minaslay disco, 1 week ang disco diri. Na syudad doy. Ha? Nay balay puti ba? Mo rin luting mama nagbili niya. Hiyamat dari ha. Ako lagi. Pwede ra ba? Oh, di ba? Jel, awa na go, Jel? Jel, awa ang video ng cellphone ng night mode. Oh, makadlaw. Pagkadlaw na? Grabe, sipunan nun. No? Oh, saan? Gani. Masakay ka? Sakay naman ko. Ah. Ha? Uy, 1 week disco diri sa Banban. Unsa na lang magpista? Unsa na lang kag magpista bitaw, daghang kikikintaw. Ha? Eagle eye ba? Nakapaswerte. Malas swerte. Yarn. Laag na mo sa Banban, guys. Yamat, daghang taking tanom. Hala, awa, awa. Ler. Oh, ale. Ale ba, ale. Pila ka na? Wa. Black Mamba ba? Pila ka na? Aw. Ba, magkana gid? Wa, oy. 500 ang Black Mamba. Oy, ya, kaman. Libre na sa irin niya, pero mong kwarta. Ano na, kaya nangayon na para siyang birthday, oh. Day, go pa, dago di mo, day. O, diba? 1 week ang kuhan, 1 week diri ang disco. Huy, nga nang walay kuhan. Yan. Grabe, hayaga, uy. Ay, gite. Try na, bulit-bulit po siya. Posel, posel, posel. Ge, ge, ge. Mura magsalad, mura gulaman. Awas video, awas video. Awas video, ang green, mura gulaman. Dahil taray. Tanaw ta, taray, taray. Tara tas bingguhan. Ang atong caption na ni kay grabe kabibo sa Banban, Bugo, Cebu. Bawal ang bata, na nakabutang bawal ang bata ko no. Naganahan mo akong mapilapili na na.
Uy, nabuang ko sa una. Indot, di kayo sa una ni. Ay, ganun silaing, upat sa magdaon. Ano meron sa Rantay City? Walay tali pinanggatong anak kong wala. Magpaabot pinangalitra G50 na may kasamang ra. Ala tali, 50 ra. Ano meron 50? May palog kunog sa lapi, yun kunog bulawan. Mahuinay na ning kalibutan, litrangin. Batirul nga may lingin, takurinta. Numero 40, halaman yun pinanggang. Numero 40, litrangin. Lingkod pinangga, ayaw kay kong sa paglingkod, no? Kay kanang bangko, linang pasuhan ko na kanunay matagabi sa iyong kabalingong sampot. Litrangong pao si Tinta. Tinta. Saron? Paminaw dari na pita, nakaluto na black. Ugaran paminaw mga bangso yan. Ari na puta, limbag katali. Black, rintay, utso black. Day. Bulan City. Pamina dito, ay, oh. Wintay siko, bulan Sitinta. Ang giduhaan. Paminaw, gidubulan sa kalaban. Uy, jaring napita. Basta ulitaw, dubulan sa dalaga. Black, Sintos, Tintay, Dusa, Black. Bula, 40. Bulan siko, bulan Sinta. For example, sample number 10, sample. O garon, arita, maghimag katali ka pinangga, 5. Grabe ka bibo diri sa. Arita, magkaputas ko tao, 5 kilos. Ma. Basta gabili. Ano na yung ulit? Sigan naman daw para kalimyo mga pinalangga. Sakay ka? Uy, pa mag-ubos ako sa kong jacket. Inita, uy. Tali ana mo. Di mo mo try? Di ako na inanabaw. Tali tramay, gusto na. Asa mo na ba dong? Ito na bro. O, tatoy. Tingnan ko, nagkakaroon nito, uy. May gasolina. Nata. Try na ba? Uy, noy. Wala. Asa di ana mama? Yapon. Nana, no, kay sige na lagi sa. Lagi. Motor niya ba? Yawa. Lande, makamaris. Aw, ta. Grabe na kanang tao, uy. Kaligre man dahil diri. Jill, pila na ning kasimana diri? Dua kasimana na? Ano? Di ko, busog ko. Ari na ta sa pagkaon section. Yarn. Purok night, Deron, o purok night nila. Ini kahuman, Desco. Purok San Miguel. Wow, nice kayo. Happy kayo sa Purok San Miguel, ha? Liwat ka. Ilang presidente. Sunod ang Purok San Juan. Wow, luwi na ang wala. Lagi Pinoy, guys. Purok San Vicente. O, diba, pagkaon na, Asa Purok San pagkaon. Vicente?
Asa to imo ter popcorn ni mo ter? Kipen. Asa to imo doktor do kay popcorn no? Sunod, Purok San Pablo. Dok, popcorn niyo ba popcorn? Purok San Pablo na. Eh, puro ka Junel say. Sunod, Purok LPC. Asan LPC? Wow, LPC oh. Magawa pa ng LPC. Dili ka mo kag popcorn Janel. Sunod, Purok San Rafael. Mukha ko kag popcorn? Wow, karate naman nila. Junel, Iwan sa shake, pagkain mo. Oh, shake mo Janel. Tagpila shake lang ka. Nay Jace, nay 20. Oh, Jace, ikaw siya ni pilay mo ha. Oh, pilay mo ha, ikaw kaysa may mag-shake. Sunod, Purok San Antonio. Wow, ay ilo. Duha ka tag Jace. Kaysa pa mo shake. Sunod, Purok San Isidro. Oh, diba? Kung sa di ko no? Sunod, Ikay bayan. San Agustin. Yaman. Yay! Junel, kisa yung bayad na Junel, ikaw? Sunod, Purok Okay, sam di ay. O sila di ay. Chill, chill. Ako usa. Ikaw ring. O si Kevin Pod. Butang lang langga. Si Kwan. Oh. Kung ipagtulo. Oh, shake. Ikaw, didi ka ma-shake. Nagtimpya na. Oh, ipuni lang, punig. Puni pa. Puni. Gawin gel, wag gawin gel. O, di ka? Ayaw lang, di ko, no? Kanara daw. Okay na. Oh. Sige na, mag-bye na guys. Siya na kay taas na kaya itong video. O, diba? Sa Banban, Kabibo, sa Banban, Bugo, Cebu.